Good morning. Kagabi guys, nanaktak akong anak nga si Aladdin. Ato makita yung isda guys. Dunay pagi o katambak guys. O nitugon pa akong anak guys kay niuloy man siya sa kanlusong. Nga ako na kuno ang magbaligya ni ini ngadto sa among labasero kay lagi layo ang iyang Pinoy-anan. Basang dili pa siya katubong guys. A few moments later. Nagsingabot ng akong anak ani guys nga si Junior. Siya ra may nanagat ni og si Aladdin. Kay wa man managat sila si Bert ani kay dako manghunas guys maglisod ang among sakayan ani og dahik. Kalayo lagi ang dahikanan ani. Hadok pod mabutbot ni sakayan guys mo to nga sila ray nanagat ani guys kay gagmay ra may lang sakayan. O gatong tanawon guys kung unsay kuha ni kay kagabi araman yung bawra hangin. Mo lagi usapon na sa gidilian ni Bert pag loud guys kay basin og di kagwanta nang amo ang sakayan kay daan na. Mo to nang sila ra gyud nanagat. Tiger. May man ni sila guys kay mga bata pa. Tiger. Di sama ni Mr. nga idaran na senior citizen. Mo na nga gipalipat sa niya ang pila ka adlaw na nga dili managat. So sila ra mga bata-on ani guys nanagat. Og atong tan-awon og unsa kay nakuha niini kayang paon ra ba ni guys labas nga bulinaw. Tingbulay na man pud buyag diri sa Balinsay pero dili tanan ang nakada guys pero makapaon jud ka. Mapili naman ang mga bulinaw guys ikapaon naman ang uban dili. Pero daghanon lagi ni magpalit kay pilian palagi. Imbis kay managinot lagi madaghan na pod ang puhunan sa bulinaw kay og usarang kaltas yung pariton guys gamay ra man ang mapili kay kasagaran jud gagmay mo na nga ubay-ubay jud ni magpalit guys kay aron makapili jud ka og dagko nga sarang ikapaon. Mo na ni sugat na si Mr. ani guys oh. Si Janay nanugat sa iyang mga... Katawa man na ating ali. Pila man? Pila ito, alas 12 panila. Ikan. Silang muloy. Sumbok na muloy, zero bukid. Ni anak manggod na. Basta bulinaw. Ako dyan po paniid, maadyo pa pinaras. Kay sa bulinaw? Oo. Dali hasason ang bulinaw. Then, kakuan sa bulinaw kay mga wala gyud. Mga wala. Malagi asasan. Dali hasason ba tuhibon ang mga kuan. Di sorry silupin. Unya kada usa ka buok silupe. Aron dili ba asasan. Yung isda ni Aladdin guys. Kung apa nung kanlusong si Aladdin di namalihog raman ni siya isda. Hala! Ubog ta ani. Lawom ra ba? Kalan! Wa man managat si Berto kay hunas lagi na yang tiil kay sakit man. Namalihog lagi si Alan. Naktag niya gabi eh. No. Laman ako, ida. La. Oh, ada doon pa kupit ada.
Akuan, ano mo pulit pagka magamit pa unda. Askuan. Oh, lagi oh, sige oh. Oh. Sige oh, sige. Nang tanaw man tatong timbangan. Sige. Siti kilo? Hmm. Hmm. Pila? Puno tres. Sa big. Na small. Dito. Oh, sige, dito. Hmm. Size. Pila? Size. Size gramo small. Pila tong big ni ja? Tres na. Ono tre. Og siti kilos pagi. Ah, yeah. Yeah. Naktak sa Aladin og magabi kay pangpagi bitaw. Hmm. Nara na? Hey. Kauban ko ang kong iro guys pagtabok sa suba. Tiger! Yung iruaw, gasa lagitan no, mag-uban-uban po do ha. Tiger! Nakakita day kagdabaw day Hager. Hager? May pag-iro kay una pang nakatabok kay sa tao. Gir. Ibidaan man ko ni mo Tiger. Lisod yun yung mutabok tag suba guys nga chinilas dito. May makalangan. Among iro ni uli na sa amo happy to. Ako layo pa. Tiger!